insen, hello! Dati kami tatakarayan insen. May kami nagalat bunog insen, oh. At dalalam niya, bumbunog insen! Oh, nangingiti na yun! Tumantay kita dyan. Tatabay kahit na kita nalaala, dali! Oh, tabi di, naala ni Dave Sado. Apo, aray ko. Dugmamak insin. Wait lang insin. Dati tayo na eh. Apo! Adabi kap. Sino ba si Datoy? Adabi kapi nga nala. Dahil insin. Apo! Dahil tala una yun. Nag-game ata. Nag-game ata insin na ano. Alam bintot man rin. Mga ala na ni Dable. Ala insin na. Binagi dami na. Bahala kayo. Ta. Natinag pa yan. Sabi ka, nay, daluban insin na, daluban. Nalapaw. Ay. Lagi ka duwame, tajidan eh. Wait lang, tayo zoom ko insin. Nadya mo rupak tinakita. O, tajidan, garaw, tan eh. O. Agaduman na ala, dakata, nagijayon, insin. Kita nyo ako. Ala, nakadun na eh. Nag-might-fight nga pagdigusan na eh. Tapos makita yung ay, oh. Oh, agad nga ba? Bato na insane. Ala, apo. Karayang nga ro. Ah, nagjita na insane. Umaydan na eh. Ala, day. Oh, aghay kaya. Naghahay. Ni Jowa da, jay insane. Ni Jowa. Ni Selong, Rev. Ranyel. Diyan mo na, daw na aladan. Gusto nila pagbambanit. Mina insane. Oh, di na pa nakakakita. Yinaala na nga may isang akwan eh. Ano dahil ito? Igat. Ang mga walwal insane. So insane, di na madama-dama nga. Gipakpaka dun. Oh, ito nagtaray-taray. Dan eh, pakimay dun sa ipangas. Da yinaala da insane. Ala ko. Hindi, nagadong na ala yaw. Woo! Nagadong na ala da yung. Ano ba? Ito dyan ni Selong insane. Pagkita sa nalamon. Okay, flex. So, ginaala na insane na yun. Nakatado. Duwala banit na dyan. Rebok pa ah. Bibingay tanto mula. Kadado da. Baka bagda aming kidi ah. Ay kidi. Taluda kimbagi. Oh, ito ni Selong ng insane. Oh. Nakatado na ala ng atan. Ito na ala ma'am? Ay, nam ka no? Mamagaya. Dito ni John yun sila. Oh, la. Oh, insin nyo na. Kabsat Joshua. Oh, aginala mon. The jag. Bibi ko na ito gawin. Bibingay dako. Nagkuna ko mga may isa-may-isa makaalam. So, gaya din na alam yung senti. Pangluto min tulat ng kukwa. Di mi amu. Siyak ka. Umpay na alak. Umpay na alak, tajay. Diyan mo kadagaan ito'y. Pao, ito na tayo? Ito na tayo na. Gini, apoy. Tay taam. Nag-absent na gini kadwak insane. Kadab no may dalagban ni. Karayan. Mabuya ni ma'am dati ka, bahala ah. Sundo ka na, manggrado ka niya, dati karayano na. Bata mo yun, yung sungsong ko hanin sina, nagisungsungsong. Sakti may simurot ka niya da. Nakita niyo man niya. Mga alamanin. Go, la, go! Nalan! Ampay mo guys. So insane niya, sige, dapat yun ah. Alos nakita yun, di ba? Sige, bye! Oh my God, bani 8.